Hey guys, so for this video we're trying to look or find pieces of wood to use fireworks in our home cooking because of Typhoon Odette. There's no electricity here for almost 2 to 3 months. Few moments later. Naboyag dagan. Ang bangsa itong sandang, be. Ay ka, pagkuha dito, sako ka, dan, nangahoy na paghapit. Tabang itag tanaw. Ni, para nagamit mo gang tanaw. Bade lang ba? Iswagang. La, mangahoy mi dere. Lago. Much later. Get this sucks. So, mga tinapok ni mama. Oh, nangahoy dan, nangahoy na pa. Nangahoy si mama, nagdasag kahoy. Nabugha na si Gangging, dara si Gangging. Nagkata diri nga lugar. Panabi Gangging, uy. Awitra. Suko na sila ni. Asa may mong kuan sako. Narito ay mama ay na. Ako lang tig-video ninyo. Nagchinilas ra ko kay 101 man. Ang ayo ani, ang kahoy ray daghan. Wailong agon. Paabot to ko ayuda. Man lang ka save sa tas kuryente anay. Itam gamit og electric stove. Nagi. Save the kuryente. No electricity. So mga hoy na lang tanin nyo. Tabi pa-vlogan ni, pa-videohan ni. Di mo ko kabutang. Tara. Mga hoy na lang mighapit. Assist ni sa mga kuan, na naglimpyo. Da pangahoy. Okay. This was happened in December 16, 2021 and too much gas we have to use and no more left butane in our gas stove. There's no choice but we have a good idea. We're gonna go all look for some alternative that best and pretty safe and more saving gas and energy. Daghang salamat sa kinaiyahan. Sa tag-iya sa mangga, nakapangahoy ni. Daghang salamat. Kagwapa rin nangahoy. Daghang. Loh, kumayroong ganggang. Para magamit ko ako alsana. Kan raday. Sampol ko no, ako sad ko no. Ganda na im, kay kuwang pa. Asa ka ni pagdana ko ano? Gigi, gigi, pas ana im, ngayon gi kay im. Guniti ang sa ubos. Ibabog ubos, ana ba? Gi. No. Wala na. Maora ginagat talent ang moray talent na im. Gimoro ni mo. Oh, dia sini amat mga wisan niya wasis po. Nakugihan kay akong Princess of the Star kasi magdahom no. Niabot jud ang panahon. Daghang salamat Odette. Kay ngano nakugihan jud taon si Ganggang og karon kusog na kayong mga hoy. Imagine siya nagyud among gisaligan ron sa kahoy. Kay why electric. Wa magamit ang among electric stove. Oh, ato ganing ikuan bi. Wa gabae. Sige na sus. Kugihan na gitan ani akong Princess of the Star. Why sama. Oh, to sa usa nagpa-view-view ra. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna
ni ang dakong kadaot diri. Murag tulo ni kapunuan nga mangga o upat ba ni nahurot jud og kabali. Na, mangga. Tagpan, lubi ng hawan, chermelina. Mga upaw yun. Grabe ang kagadaot. Guba kaayo. Siganggang, bisag usa ka guba sa palibot. Gwapa lang gyapon. Kani man yung kugihan kay na mga hoy. Ay, kandag. Wala. Awang na ako na napiksa na kog kahoy gud. Ako'y modaan na guys. Paro G. Paro G. Yeah. G. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Nice. Hindi, tilgiwan ti kani. Ya Ako balik rin mo sa ni ha, mabalik ko dahil. Saan na jud? Gi. Ana, kabi ba? Ano ang din? Oo, gi. Yan na dili guru. Dili. Pungko. Pinaasa ang lubot. Gi. Sagyan. Ayaw, magpaslot. Saan na? Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, Gi. some good, some food in you. Step 3, grow hard about what you wanna be. Step 4, Oh, may pa sa ano, ana. Oh, ana. Nagkala. Bantay, masampo di mo tubangan. Bantay. wake up, today's gonna be a good day. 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 Kana ba? Murag baho ni mo ba? Nya bantay masabod. Kisa tulo ko ganina. Ana lagi ana, oh, ana. Kana. Ni kana. Oh, ana. Oh, tanawa imo ang atubangan. Di ka masabot kay. Okay. Sige. Sige. Oh. Sige. Ilan? Oh. Ah, menikah. Mo ni gilayon sa kuan. Among gipangahuyan ha. Challenge. Idagan. Dako jud kay kagamit gyapon dai. Gamit diri ka pa. Oh, kay nakapangahoy gud. Pa magpuste. Oh, taot pagpuste kun sayaw. Luyag na ako. Luyag na ang Mario. Today's gonna be a good day. Na. Di lalim. Oo. Eh. Oh, na, abot na. Oh, mo ni. Tinapok. Sus. Ilalim. Oh. Pa. Bugat. Mamanaw din ako.
Mora to. Mabuon ta ni, balik ta. Tawang si Ganggang. Si Ganggang na sa sunod mo. Kato ako agaan. Kakuya ko na ng mga isa. Grabe na ginawa na ko eh. Grabe singutan ako oh. Grabe. Nah, masa kayo ba ng video ta diri? Gangging! Ito makita. Oh, silingan naman ang kahoy. Nadagang kay kahoy oh. So guys, this is our first time and it's not easy things to do. Few moments later. It's very exhausted. Lots of work making you sweaty by picking the thorn away the branches. I can say I can only do this once of my life. So I'm now salute to all people who are diligently like to picking up wood for saving more energy and gas by using on it. Ganggang nga. Drink. Yay! Uhaw ba yan ko ha? Dawa mo ka nagsulti. Di pa lagi ni bugnaw. Lo, with feeling. Kaludog na. Areta ni mama. 20 minutes later. Ala, na Jimmy Corrente. Taga-direra na sila. Picture na. Team Nilya. Ala. 2, 3. At Igamot ang taon eh. Kaya para yun may makakurente. Ano sa kanya si Joseph? Schedule na natin yung mga sunod semana, mga asa tong usa ka tawo? Last na na. Ha, mapa din na human ay. Kani o kana. Last na na. Napay juice. Kakiyot ni Ganggang ay. Yep. Pak. Yep. Pak. Yeah. Malayata naman. Okay. Dinilalim mga ahoy. Hogawan, wala pa 5 minutes. Nilapas nag 10 minutes. Wow. Aman. Isalay ng tao. Oh. Ako ato dito ka mama. Ay, ito ko ni butang dito. Kay doon naman, straight to the way. Daganoy kaya yasan mo bugan. Ako ay anak mahirap. Grade 1 lang ang natapos ko. No right, no read pa. Oo, no. Ngayon ang buhay ko. Isang traffic, isang tuka. Ganyan, kaming mga daka. Tabi, pakantaha ko. Mabuyagan niya sobra kanino sa konting tabi. Mana ako Gangging? Okay. Hey. Kaya na. Lisod na rin. Ala. Kakuyaw. Ma! Kukugat! I need help. Ma! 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 Maria Girle! Ma! Patuyang kasing gibati. Maria Girle! Tanang shortcut siya. Kuani. Bantay mo, punta sa... Ay! No, apit ko na igo. Gangging! Yayong anto na to ba? Napaday? Yak!
Ew, gikigwa. Yak. Hoy, ano ginagawa mo? Ako ay anak, mahirap lang. Grade 1 lang ang natapos ko. No right, no read pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kami mga duka. Gunggong, kailangan to na to. Balik ko dito gangging. Kailangan ako mapalayo. Kamigo na ko. Hoy, gadlok. Daga na dito ko. Uy, makaso. Ganit ko ang mga. Few moments later. Dili ni mana, guys. Matagak na. Tarong ba? Pagaan na bitaw ka. Dali, uy, kadugay kamot na ko. Ano lang? Ayaw dito. Hello. Luyag na. Pagdali ba? Banyara. Kailangan mo na ko. 1, 2, 3. Magkuhan eh. Aduh, ko yung Spider-Man. Ano ka diyan? Check. Tabi din agay. Dikita ka na iro. Gung! Niro gung. Check! Asa man? Ato na tayo, pasok? Gusto man ni ako, Dani. Asa naman tulo? Ah, mas 5 po. Ano, grabe dong gawasan. Asa man tala? May go ganit ko na ho. Hindi. Oh, gayo. What? Waduh, ko mo taiga na roman ako nimo. Tuluran na ha. Hello, ya kaniyo. Biyaan na sad ko tulor. Nagbana ko. Tagaan. Sa o manin ako pa. Ano yun? Asukang kuyog. Ikaw nakawa ko. Dari. Ah. La, Spider-Man oh? Spider-Man! Layat yun. Me too. Ay nala pag layat dagang, sangit ka dagang. Neryoso na sad ka ha. Oh. Hello, genggi. Mundari. Nagkahugaw kong nahong. Kadugay ko ni mo. Layo, raman ko shortcut. Dili oh. Dulay, makakatungtong ra ka. Kinangan ako mo inom tubig pagdali diha. Pare pa mig sanilas. Lagi. Batiya. Oh, kuha ng gagmayng kahoy ha, imunga na. Asa? Kino? Una Kanang dako. kanang tolo din ay kanang duha, din kaning duha. Kaning gagmay bagaan man ni. Few moments later. So, naman na may pangahoy sa monitanan. Dala sa gangging. Palo ka sa ako muna kahoy. Gangging, what is called gangging? Firewoods. Firework? Firework? Baby, you're a